Hello guys! Welcome back to our YouTube channel, vlogger yours truly, Sister Juju Nopal. Good afternoon to everyone. God is so good all the time and praise the Lord. So, atong pagaisgutan karon ang Biblia. Last Sunday, mao ang National Bible Sunday. So, sa ubang mga diocese, nag-culmination karon sa ilang ginahimo sa matag katilingban nga gihimo ang Bible Week, no, nga gi-intron sa matag katilingban, matag pamilya naga-participar. So, unsa man gyud ning Biblia? Ang Biblia bala ang kasulatan kinabuhi sa atong simbahan, tuburan sa tanang paglaom ang Biblia, buhing pulong atong isang yaw kini sa nga tanan, atong isabuwag kini sa kanasuran, tun-an ta pagpuyo ang pulong sa Ginoo, tun-an ta pagpuyo ang pulong sa Ginoo. Yes, pulong sa Dios, kinabuhi sa simbahan, kinabuhi natong tanan, no? So, ang Biblia sa Roman Catholic Church, aduna kitay 73 books nga ang Old Testament na ay 39 ka books o adunay espesyal nga Deuteronomio nga 7 books giad 46 plus New Testament nga mao 27, so 73 books tanan. So sa iban or sa Protestant only 66 kay wala nila gi-appeal, gikuha nila ang Deuteronomio. So ang Biblia mao kini ang books of all books, no? Kung maning kamot mangani ta makaangkon ta og daghang mga butang sa ato ang panimalay, number 1 gyud ang Biblia, kay kini mao ang buhing pulong sa matag usa og usa, ilabi na gyud diha sa atong pamilya, kay mao kini ang pinaka-basic church dinha nagsubod ang simbahan, no? Sa atong kaugalingon ngadto sa atong pamilya. So maningkamot gyud kita nga makaangkon kita og Biblia. Maningkamot man gani ta makaangkon tang mga mahalon nga mga butang, unsa pa kaha kini nga labaw pa ni sa tanang butang sa tibuok kalibutan nga maghatag kanatong kahayag, nga magtudlo kanato sa maayong mga buhat. So ang Biblia pulong sa Dios ug duhay suwab. Mabito nang sometimes magbasa ta or not sometimes magbasa ta, maigo gyud ta. Walay taong dili maigo tungod kay duhay suwab ang pulong sa Dios. O kini gihimo kini sa mga tao nga gigaydan sa Holy Spirit, nga naa dinha ang kasaysayan sa gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament. So atong paningkamutan nga makat-on kita nga makahibalo kita og pila ka books ang Old Testament. So sa giingon na 39 ka books plus special books nga mao ang Deuteronomio nga 7 plus 27 books sa New Testament. So 73 books. So manghinaot ta nga kitang mga Katoliko nakahibalo ta ani og pila ka books ang Biblia, no? Aron dili ta maobita ng asahay basa-basahan na ganit ang Biblia sa ubang sekta, dali ra kitang madala kay ngano man wa man ta nagtuon, no? Wa man nato gitun-an ang pulong sa Dios. Unya kulang pa ta sa pagsabot kaayo sa doktrina sa simbahan, plus wa pa gyud ka kahibalo, mo tando-tando dayon ka. Das binag mo gawas na tong pulong gihimo nilang grupo, makain ko uno. So need nga kitang mga Katoliko magtuon
sa Biblia. Kay kini mo ay kahayag nato, mudanag ka nato sa atong kinabuhi ug magdala kini sa kinabuhing matarong. So, diha sa Biblia, sa Old Testament, ang pinakalunggis nga chapter mo ang Salmo. Kay ang Salmo adunay 150 ka chapter. So sa Isaiah 66, Jeremiah 52, Sirach 51, Genesis 50, Ezekiel 48, Job 42, Exodus 40. Sumao ni ang mga longest nga chapter sa Old Testament. Ug ana usay short nga chapter, no? Sama sa Abdias nga dunalay 1 chapter, Hageo 2, Malakias 3, Sophonias 3, Habakuk 3. So aduna pay uman nga mga mugbo lang nga chapter. So dali lang, no? So maning kamot ta kay ako bitaw pod sa akong kinabuhi kulang pa man kaayo jud, no? Bisan pa og kulang kaayo kay tagsarbay kay ta mo open og Biblia. So mo nang malupig ta nang dili sa inyo nagkuan ta, no? Mo nang dili ta makatubag, dili ta makapahayag sa ubang sikta nga muduol nato nya dayon mo kuyog dayon ta kay wa man ta kasabot. Labi na sa doktrina sa atong simbahan, wa ta kasabot sunod-sunod ra ta. Wa nato masabti nga si Kristo di ay mismo nagbuhat ni anang ministriya nga iyang gibilin sa simbahan. Ug atong masabtan nga sukod sa pagkatao ni Kristo, ang church nga naa dinha mao ang universal church, mao ang Catholic Church. Awahi lang kayo ang Protestant, no? Doon na natay 2,000 or almost 2,000 ka sekta. Pero ang kada sekta dunay ga tukod nga tao. Pero while ang universal church, Holy One, kay si Kristo mismo ang nagtukod sa simbahan. So, dinha nga masabda nato. Muna mo basa ta sa Biblia. Atong tun-an. Kay aron ta dili matalang. So, dinha usab sa New Testament, adunay 20 city, nga aduna kitay upat ka evangelizer nga mao si Mateo, Marcos, Lucas ug si John, nga mao gay na ginagamit once mag-homily ang atong mga kapatian diha magkuha og ebanghelyo, no? So aduna usab kitay mga longest sa New Testament mao ang Mateo 28 ug ang mga buhat 28 ug ang pinaka short ang Pilimon 2 Juan 3 Juan ug Judas, no? Judas dunalay tag 1 chapter. So mas maayo gyud nga kita makatunta magtuunta ug aron di ta matalang mo attend gyud ta kung unsay mga pagtulunan diha sa atong simbahang Katoliko. Ilabi na karon nga naningkamot na gyud ang simbahan nga makabot ang katawhan, no? Minaog na gyud pag-ayo ngadto sa katilingban. Mao nang dunay basic ecclesial community. Kay ang purpose dinha nga ang tawo nga binunyagan manarish siya sa pulong sa Dios ug sa lawas ug dugo ni Kristo. Ug sa mga doktrina sa atong simbahan. Nga once makahibalo na ta ni ining tanan, muingon na ta, kanang muingon bitaw ta nga, nataw kung Katoliko o mamatay kung Katoliko, yes, nindot kayo na siya. Ilabi na gyud kung nasabtan nato ang universal church sa atong kinabuhi. Aron usab kita makapalapnag ngadto sa uban, makasangyaw ngadto sa uban, no? Kay sa giingon na sa gipasabot sa usa ka bishop nga namati ko, ang pinaka greatest treasure nga naa nato nga di gyud makawat ang atong pagkaanak sa Dios, ang pagdawat nato, presentation nato diha sa simbahan during sa gamay pa ta nga gibunyagan ta dinha na himutang anak sa Dios. So kung mga anak kita sa Dios, atong tun-an ang pulong sa Dios, no? Kay kini mo'y muhatag kanatong kadasig sa atong kinabuhi. Bisan pa man unsay moabot nga mga problema sa atong kinabuhi. Bisan pag magkatulimbang-tulimbang, although kapuyon ta, I'm tired na, pero mas kusog ang power sa Diyos. Dili nato kalikayan because we're just only human being
nga kapuyan ta. Ilabi na gayud karong panahona nga ana ang pandemic. No? Pandemic, Omicron pa. Diyos ana kanunay. Basa sa Biblia. Tuni ang Biblia. I-open ang Salmo 99, 91 nga mao ang Diyos nga tigpanalipod. So, mga kaigsunan ko ni Kristo, atong paningkamutan bilang mga anak sa Diyos o membro sa simbahan nga magbasa na kita sa Biblia. No? Atong paningkamutan nga makaangkon kitag Biblia sa atong panimalay. Kay kini mao ang pinaka-gold. Kung naningkamot man ta nga makakaplag tagdaghang treasure or pinansya, mas pa ang gold nga para na unya sa panahon nga mobalik ta ngadto sa Dios. So, maayong hapon sa tanan o manghinaot ko, mamalandong ta nga karon maningkamot na ta sa pagtuon, sa pagbasa sa Biblia. Maayong hapon ug daghan kayong salamat mga kaigsunan ko ni Kristo.